Yan naman, malis ka lagi, ma'am. Hey, sarado na, pre. Ah, sinado sa. Ma'am. Ama, iro mo, ma'am. Iro mo, ma'am. Uy, nagpapri ha. Uy, ma'am. Anak ko dire, ma'am. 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 Ay, Kaya mo nag-hablit ni mo. Ako ko dili ko. Ari, Last. Ari, dire ka sa dito mo kita. Anak. Oh, anak. Ari, kami dire. Adiri na anak. Kaya May sa shooting ni Papa. last. Gusto ko ka nga para maka kanang inig-anak nimo ba nga murag sa kag ana ba. Kay og mo simpi ka simento kay pati ka daw. Ma'am. Eh, nami iro ma'am, ma'am, iro ma'am. Uy, adiri. Ma'am, nana ko dire, ma'am. Hey, ma'am, dira, ma'am. Sir. Mau na ko ang kuan sir. Oh, dira, ma'am, order mo. Yes. Ni delivery. Order ko, ma'am. Okay ra jud ko sir. Por 79 na, bera na. Por 79. 479. Tara sir. Ma'am. Okay ka, ma'am. Ma'am, okay ka. Okay ra ko sir. Okay na. Dira mo ba, ma'am, parcel, ma'am? Ate, di sa katawa. Ate, sakit na sa uman ko. Kaya ate. Gibira ko dayon. Ay lang yun. Kinig hata ka ni sa iyo sa diraon. Wala sa ko gibira ko dayon yo. Ate, wala mo ni. Day, Ay, kompot na sliding. subar na Hindi ka mo gunit ipa. Ay, sakay ni tayo. Ay, Ay, luwag ate. ay, lang natin here. Ay, lang sa akin here. Ate na dito ka, kawas lang ko. Ate, ito na. Ay, saan mo kayo? Ito si boss ko. Ito si boss. Ayun. Ma'am. Ma'am. Uy, ma'am, may iro, ma'am. Ma'am, may iro, ma'am. Okay, ma'am. Sukli-sukli dia. Oke, Mas. Kira dulu. Nakita ka, Jem? Nakita ko.
Okay.